and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Pahiyom sa nagbangutang kasing-kasing. Franco! Si Janice ni! Ari ami diribe! Ari ta sabay! Ay, muli na lang ko, Janice. Bawa bitaw ka ni Kathy, bitaw. Ay, ni mo Franco. Hatag sa gigayon nga. Malingaw ka, uy. Sige mo lang kagpailaw sa sayas imo asawa, uy. Janice. Ikaw lagi tonto, anak Franco. Usa? Kaluy asa ni mo kaugalingon, uy, Franco. Janice. Tingalig magbasol ka lang. Unsay buot mo ipasabot, Janice? Ha? Janice? Magbasol ka. Ana imong kabuutan. Janice. Ari ako, uy. Dadaris utik diri ay birthday na ako, no? Uy, tuod, no? Tuod, no? Imong din birthday ron. Ari aligi ko. Magtrabaho makaskati. Sige. Muapit ko diha. Okay, sige. Magpaabot may utik, ha? Sige. Paabot ako diha. Basta, ha? Promise. Ay, Lagi. dyan. Anak ko. Okay, bye. Bye. Birthday mo na yung Janice? Buang nga ni mo, uy. Huwag masukos Franco sa mga gisulti. Ano masuko man siya? Hindi kuyawan ko ito yung gisulti na. Kuyawan ko. Ikaw lang ituntong Franco. Kalain. Katinuod man bitaw? Ano sa'yo? Malauoy lang ko ni Franco ba? Nabalaka ko, nga kung musulti ko. Basta niyang magputong siya. Ug ako niya hinungdan nga mahimo niya siyang kriminal. Ug maungkang ng ilang pamilya. Saman! Lagi! Kadto lang ba, nakita na ko dito sa bar ba? Grabe kaayo. May ano lagi? Kaya bayad lagi siya atong hangtong nga lalaki. Janice. Lagi! Bigatin! Kang buang nga, God. Unya. Nakita pagkid nako ba nga? Ni kawas siya gikan sa hotel. Saba ka diya, uy. Lagi! Da. Pero grabe yung nakapamakak ni Kathy. Uy, utik. Naliman ka? Nga, mingon siya nga gikan kuno siya sa butika. May gipalit kuno siya. Pero pag ingon ako nga, di lagi ka ni gawa sa hotel. Unya. Unsay reaksyon niya? Baga man, nag-make up man siya. Baga, make up Baga. kaya, lupo-puwa ka na ng kanang blush-on, ana-ana ba? Baga, yan, yung lipstick, oo. Pero, kabaw ba ka? Nang lospad, uy! Ani kalit og puti! Naklaro rin mo. Lagi! Og miingon din siya ay nga, di ko sa hotel kay nagpangutan naman ko. Og doon na ba sila kanang function room for seminar. Mao ba, Janice? Lagi! Pero, uy, ba gisulti ni Franco? Ano ako gisulti ni mo, ha? Ayaw ba yun? Nasaan tagan? Hibaw naman ka nga. Dili, magyud ko tabian. Bitaw! Teka! Bawon mo ka na. Kaya, ayaw ba Lagi. yun? Ayaw ba yun? Kaya mo na buhaton. Kaya naman lang yun. Maungkag yun ang pamilya ni Franco. Kung maungkag, mauna na higayon ni mo. Tonto! Hanggaws na ang ni mo! Astilan, gini mo yung tao. Ang saman di, Ebe. Crush mo gina ni mo, si Bay Franco ba? Di ba? Crush mo gina ni mo, di ba? Di man yun na ako i-deny. Crush man yun ko ana niya. Sugot lang gani ko, paangkan ko niya. Mura gidangat. Unsa? Saman! Pagkabuan yun ni mo, Janice. Pastilan na gini mo, Janice. Ang ambe! May manag-breeding si Franco. Iyang anak si Claire ba? Gwapa kayo, di ba? Bitaw. Una siya! Una siyang gusto kong magpaliwat niya. Una siya man! Sa kabuing. Ako na lang. Sama na ay! Mag-tiktok na lang ko mag-tiktok! Magkuha na kong RH, oy! Aron magsugod na ka. Korday! Siyempre, mag
Inom gud ta? Oh, si Papa Franco. Hello? Pa? Lunak, malangan ko kadiyot nak ha. Oh, nga naman pa. Kuan, birthday ni Janice karon. Niya, gidapit ko niya kadiyot. Ug kami ni Utik. Ah, mao ba? Mm. Ayaw pagdugay pa ha. Natingaling magubot na sa mong Makati. Nak, Likay nga masuko si Mama Cathy pa. nak. Day Janice. Day. Di anas by Franco. Hello! Jan. Kiat na nga. Someday. Salamat nga may ari ko. Happy birthday. Thank you. Kilig. Sabi na! Ikaw ba'y kiligon? Oh, dali, kinag-andam ko makaon. Dali, Sige. Nga tabay. Wa ba di ka ni kaon ba, Utik? Ay, gipaabot ko yun. Mo ba? Kita ra day? Kita Roy, pandemic man. Sorry kay Han, nalimot day ko sa kung nga birthday mo din ni mo ron. Maogit ka. Sa'yo nagitan mo kalimpan. Saan nga, dagang mo kay tagyatiman gud. Nao. Sige, uy, mga ano na ta, uy. Otek, dali na. Wow! By Franco, tan-awa na guning andam ni Janice God. Simple, pero nami kayo. Ay, di ba kasi, sinugbang gosoks baboy. Unya, pinalagtob nga adobo. Lambi kayo. Plus, ginamos nga may daghang bumbay. Unya, sili pa yun. Oh, Tanawa. syempre. Ba mo kung paborito ning Franco? Tinuod yun na. Na, ako pa'y naasawa, ani? Ani, kini Franco? Kini gwapuhan ni? Ni tambok na ni? Ay, Ang bawa gini mo, Janice, eh. Tinuod bitaw? Sige na ay, mga ano ta? Saman! Sige na, bahog ta! Mais pa ang Paris! Bay Franco. Kaya ka na. Baso ni mo. Tubig lay ako eh. Di lang ko anang beer. Pagkabuutan, nga pagkabana. Gusto mo tag kalinaw. Ay, luya bitaw ni mo, Franco, no? Ikaw, likay kas inom. Pero mo asawa, mo inom. Napugos lang na siya. Respeta lang ba tungkol sa mga customers ba? Bitaw po, no? Bitaw sad. Di lang uta maghubog bay. Para ragod nga magkatuog ba? Bitaw. Ikaw na kay ingon ako ha. Nga di dayon ka magkatuog. Tungod kay maghinuktok ka pa. Nganong maghinuktok man? Tungod sa asawa? Janice. Di na kin makontak si Greggy. Hala, nung asa ka siya? Ambot lang. Sigtuan na to slain. Uy, hala no, nagseloy? Man! Glagot ta, dili man makontak. So, kay wa man siya, Musayog uli. onya, musayog uli, mangaway na sa dugang Franco. Depende. Sofia, Mm. hain kay maayo og tintalo na nimo si Franco. Unsa ka diha, uy? Sa tintalon pa? Tintalo nimo ba? Para doon ako'y katarungan nga makigbuwag ko niya. Pagkatunta ni mo kasi. Masuko magani ka, ug may ikaabot ka mag-coffee si Franco's Coffee Shop. Unya karon imong ipatintal nako pagkahanggang utok nimo. Murag kuan man gud Sofia kanang mauna ako nahunaanaan nga paagi ba nga. Makabiya ko niya pa. Tuhod kay makakita na kog katarungan. Nga mabuwag ko niya tuhod ana kay doon na siya laing babae. Coffee. O di ba? Di ba okay kayong ideya ha, Sofia? Para may katarungan ko bang makigbuwag niya? Unsa?
Bay Franco. Iwaso na to ning grande. Ay, kini lang ha. Last na ni. Ani na lang higda, Franco. Ala. Unsa? Kiyawan! Ikaw, gina. Kiyawan! Janice Rio. Bitaw, oy. Salamat sa pag-ari, ha. Unya, ayaw sa palabi ka serious, oy. Nga, maisiyo taan ang serious kay ta. Enjoy samtang may kinabuhi pa ta, Franco. Salamat kay Janice ha. Huwag ikaw sad. Amping ka ha. More year to come. Happy birthday. Wa pa man si Papa, oy. Basin mo apot na to si Mama. Alas 12 na ra pa. Uy, hala. May taxi ng mihunong. Hala, si Mama Cathy na. Ni ana siya. Pero, lawa para pa si Papa Franco. Na, magkubot na sad niya. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!